Juan Kapitulo 12. Unong kaadlaw sa wala pa ang kasaulugan sa pagsaylo, miadto si Jesus sa Betania diin magpuyo si Lazaro nga gibanhaw niya. Naghikay silag panihapon alang kaniya ug si Marta maoy nagsilbi. Samtang si Lazaro usa sa mga mitambong sa kananan uban kang Jesus. Unya si Maria mikuhag pahumot nga may gidaghanon nga mga tunga sa litro. Mahal kaayo kini og hinimo gikan sa lunsayng nardo. Gibubo niya kini sa tiil ni Jesus ug unya gipahiran sa iyang buhok. Ang tibuok balay nalukop sa kahumot sa pahumot. Unya usa sa mga tinun-an ni Jesus nga si Judas Iscariote ang magbudhi kaniya miingon. Nganong wala man hinuon ibaligya kining maong pahumot og 300 ka denaryo aron ang halin ihatag ngadto sa mga kabos? Gisulti niya kini dili tungod kay naluoy siya sa mga kabos, kundili tungod kay kawatan siya. Siya man god maoy gipiyalan sa puntil, nga sudlanan sa kwarta ug nabatasan niya ang pagpangawkaw niini. Apan si Jesus miingon, pasagdi siya og ayaw og idili kaniya ang pagtagana niini alang sa adlaw sa paglubong kanako. Ang mga kabos kanunay ninyong ikauban, apan ako dili kanunay uban kaninyo. Sa laing bahin, usa kadakong pundok sa mga tao ang nakabalita nga si Jesus didto sa Betania. Busa na ngadto sila didto dili lamang tungod kang Jesus, kundi aron pagtan-aw kang Lazaro nga gibanhaw ni Jesus. Tungod niini ang mga kadagkuan sa mga pari naglaraw sa pagpatay usab kang Lazaro. Kay tungod kaniya daghan sa mga Hudeo ang namiya og mituo kang Jesus. Sa pagkasunod adlaw, ang bagang panon sa mga tao nga mitambong sa kasaulugan sa pagsaylo, nakadungog nga taliabot si Jesus sa Jerusalem. Busa nanguha silag mga palwa sa palmera ug nanggula aron pagsugat kaniya og naninggit. Dalaygon ang Dios, bulahan siya nga mianhi sa ngalan sa Ginoo. Panalanginan sa Dios ang hari sa Israel. Si Jesus mikuha og nating asno ug mikabayo niini. Sumala sa giingon sa kasulatan. Ayaw kahadlok, siyudad sa Sion. Aniya ang imong hari, nagkabayo sa usa ka nating asno. Ang iyang mga tinun-an wala makasabot niini ni adtong higayuna. Apan sa dihang gibayaw na si Jesus ngadto sa himaya, nahinumdum sila nga ang kasulatan nagisgot niini mahitungod kaniya ug nga kini gibuhat ngadto kaniya. Mitaho sa nahitabo ang mga tawo nga uban ni Jesus sa dihang gipagula niya si Lazaro sa lubnganan ug gibanhaw. Isugat siya sa mga tao kay nakadungog man sila nga gibuhat niya kining dakong milagro. Busa nag-ingnanay ang mga Pariseo. Nakita na ninyo, wala gayud kitay mahimo, tan-awa, ang tanan misunod kaniya. May pipila ka mga Grego ang miuban sa mga nanungas ngadto sa Jerusalem sa panahon sa kasaulugan aron pagsimba. Miduol sila kang Felipe nga taga Betsaida sa Galilea og miingon, Sir, buot kaming makikita kang Jesus. Busa miadto si Felipe og misugilon kang Andres og silang duha nangadto kang Jesus og ilang gipahibalo siya. Si Jesus mitubag kanila. Ang takna miabot na nga ang anak sa tao pasidunggan pag-ayo. Sultihan ko kamo. Ang usa ka lugas sa trigo magpabilin nga usa ra gayud ka lugas. Gawas kun kini ipugas sa yuta ug mamatay. Kun kini mamatay, mamunga kinig daghan. Ang magmahal sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Apan ang dili mahinugon sa iyang kinabuhi ni ining kalibutana, magpatunhay niini alang sa kinabuhing dayon. Ang buot mag-alagad kanako, kinahanglan mo sunod kanako, aron kun hain ako, atua usab ang akong sulugoon. Ang akong amahan magpasidungog kaniya nga mag-alagad kanako. Nabalaka ako og unsa may akong isulti. Moingon ba ako, amahan, ayaw ipadangat kanako kining taknaa. Dili, kay ang hinungdan sa akong pag-anhi mao ang pagdawat ni ining takna sa pag-antos. Amahan, pasidunggi ang imong ngalan. Unya may tingog gikan sa langit nga nag-ingon. Gipasidunggan ko na kini og pasidunggan ko kini pag-usab. Ang mga tao nga nagtindog dito nakadungog sa tingog og miingon sila. Midalugdog man, ang uban miingon, may anghel nga misulti kaniya. Apan si Jesus miingon kanila, kining tinguga gipadungog dili alang kanako, kundili alang kaninyo. Karon mao ang panahon nga hukman ang kalibutan, karon palagputon ang nagmando ni ining kalibutana.
Ug kun iisa na ako gikan sa yuta, kabigon ko ang tanang tao nga ri kanako. Sa pagsulti niya niini, iyang gipasabot ang matang sa kamatayon nga modangat kaniya. Ang mga tao mitubag, ang atong balaod nag-ingon nga dili mamatay ang Mesiyas, busa nganong miingon ka man nga ang anak sa tao kinahanglan iisa. Kinsa man di ay kining anak sa tao. Si Jesus mitubag, ang kahayag mag-uban kaninyo sa mubo na lang nga panahon. Busa lakaw kamo samtang uban pa kaninyo ang kahayag, aron dili kamo maabtan sa kangitngit. Kay ang naglakaw diha sa kangitngit, wala mahibalo asa siya padulong. Busa tuuhin ninyo ang kahayag, samtang anaa pa kini kaninyo, aron mahimo kamong katawhan sa kahayag. Human kini isulti ni Jesus, milakaw siya og mitago. Bisan tuod na buhat niya kining tanang mga milagro sa ilang atubangan, wala sila motuo kaniya. Aron matuman ang gisulti ni propeta Isayas, Ginoo, kinsay mituo sa mensahe nga among gisangyaw, ug kinsa bay gipakitaan sa Ginoo sa iyang gahom? Wala sila makatuo niini tungod kay sama sa gisulti usab ni Isayas. Gibutaan sila sa Dios ug gitakpan ang ilang salabutan. Aron ang ilang mga mata dili makakita, ug ang ilang mga salabutan dili makasabot. Ug dili sila moari kanako, aron akong ayuhon, nag-ingon ang Dios. Gisulti kini ni Isayas kay nakita man niya ang himaya ni Jesus ug nagsulti mahitungod kaniya. Bisan pa niini, daghang kadagkuan sa mga Hudiyo mituo kang Jesus. Apan tungod sa mga Pariseo, wala sila magpaila niini aron dili sila palagputon gikan sa sinagoga. Gipalabi nila nga daygon sila sa mga tao kaysa daygon sila sa Dios. Unya si Jesus misultig kusog, ang nagtuo kanako wala magtuo kanako lamang, kundili kaniya usab nga nagpadala kanako. Ang nakakita kanako, nakakita usab kaniya nga nagpadala kanako. Mianhiya ako ingon nga kahayag sa kalibutan, aron ang tanan nga nagtuo kanako dili magpabilin sa kangitngit. Ang mamati sa akong mensahe og dili magtuman niini, dili kuhukman. Mianhiya ako dili aron pagsilot sa kalibutan, kundi aron pagluwas niini. Adunay mo silot ni adtong magsalikway kanako, og dili mo dawat sa akong mensahe. Ang pulong nga akong gisulti mauun niya ang maghukom kaniya sa katapusang adlaw. Matuman gayud kini, kay wala man ako magsulti sa akong kaugalingong kabubuton. Ang amahan nga nagpadala kanako, mao'y nagsugo kanako kung unsay akong isulti. Ug nasayod ako nga ang iyang sugo naghatag og kinabuhing dayon. Busa ang akong gisulti, mao ang gipasulti kanako sa amahan.